So ngayong adlaw na tong tanan guys kanang nanaghang mga okra guys. So 1 2 3 4 5 inom ka kuan punuan dapat na po na sa kapunuan dia. Wala mabuhi ag uban kani siya kamatis ni siya guys na diha man sa sako ang gibutang sa juta kay aron makabunga jud na nagsugod na gali sa bunga guys. So arang gipa-action na sa higda kay aron mabuhi jud siya na. Kuan na siya ning bunga na. Kani sili ni napay ang balinunon nga ukra na sagol diha. Sagdari magkuha ni siya kanang apong gibutangan og uhot para inagkalata na ning uhot guys mo fertilizer naman na siya. Gibutangan og kawayan kay daghan man kawayan diri sa mo amaray hagi. Nahuna-hunaan nga madali ra kay hangga busy ni sigado kay jagahay na hinay ko og bantay daning hang mga kuan anang kubasa nga hang pasakon kay musaka na diha nindot na kadto na sa guys ug musaka na di na makita ang mga kawayan puhon diha kani siya tambok siya na diyan na po tay kamatis dari nga nagbitay. So mga kuan na siya kanang mga design ba dapat nagtry pug kuan guys kanang magbitay nga kuan kanang magtanom pug ko kanang magbitay bitaw nga talong na sugod na ngatuhang sili guys na sila mga bunga na dia ag sikwa ay sikwa kanang upo para na pabutangan niya na dito guys para matabunan ng ilang panday diha ba panday manas mga bangka diha. So aron na pasandigan des lubi nang paanganaan pa adturan na pa katayon jadi ana nahang managahang pakatayan sa ang kuan palaya. So kuan ra po ni ang palaya 1 2 3 4 5 5 ra na. So magibitay ra na sila diha kuhon nang atangi lang po ninyo guys mag-harvest na diha. Dagahang alugbati so daghanan na kadto alugbati diyan nagside ko og kuan guys kanang pitsay. So mangita pa ko ron og matam na nag pitsay guys. Ara gyapon nang i-design nga pitsay kanang sa mga recycle ra pud nga kuan. Jagatihang pipino guys na kuan na kadto siya kanang buyag dako na. Diyan ako gitabunan diha kay bag-unang gitanom nga kuan. Ang palayang bitin kay ganahan si Mambi dito sa ang palayang bitin. Dari diya nag-layout mi og kuan bay sa manok. So kinahanglan jud guys nami bay sa manok kay kuan 10% ang nakay buhi nga manok. So na nagsugdanan ha guys da inja kuan na ipapaidi kanang butangan ng mga ingana ba ja. Ang mo ibutang da na neat na laman mamalit na kog neat nga ingani guys na. Neat nga yan kani kay sobra ra man ning neat sa una pa man ni. So mampalit ra ko pila ka metros para malibutan na sag neat ja. Naman tuy mga nipis nga sin nga gitangtang sa kusina man ang piyang iatep. So kamay na day kuwang aghang kuwang guys kuha na laman tilapia. So mangita pa kog tilapia para maablihan na pud daghang pispan para kani atehang kuan guys kani atehang pitsay sa pispan natin ni kuan kanang sa tubig natin ni sa itanom diya magsunog pa ko og carbonized nga kuan ba rice hull nam ko sa kasakong nga rice hull sunugon ra nato styro. So na kuwang na mga styro na so daghan pagkuwang pero at least na purma na po si dari ang mga kuan kari na lamay ang buhaton unja guys pakatayan sa patula kanang patula adto na pasakin sa lubi karong matabunan po tong mga kuan dito ba panday karang isandig diya sa lubi ba nga na forma makita na ninyo guys ug humana guys diya walay koy kaadyoy vlog kay asa ning gipokus ni hang kuan dari sa ang paggarden. Diyan murag nakakita naman siguro mo dani nga ang kamunggay di saan hani pakuhaan. So ang gibutangan na namo na sa note. So please kanang para ni sa kuan kanang evaluation lagi sa na mga dari nga magkuan. Daghan pa kadto ko ipusin. Pero hinay kay di kaya kanang kami kandos papaidig si Nicole. Zadari daharan hagibutang dari day agkuan.
Kani ang sikwa. So naag sikwa na guys sa namo ko sikwa nga daan nga gikan sa bulo lang hatang tanga. Wala sa hatang tanga kay arong di pud kadto maintan ani sa kana pud atong sikwa guys na. So sikwa ni nga gikan sa agriculture ako kay bago sa bunga dani. Kay mura maglahi man og dahon sa kaning una nahang gitanom. Nagisuksukan po na sila ng passion fruit kay apira man sila diya kay nakakuan man na sila guys nakabutang man sa nakabutang sa mga sa ligid. So naghanap ka dito magbibitay dami. Jadi naghanap ka dugbo nga gatihang kanang mulberry. Naghanap ka dugbo nga. So ning ko alam po kung ginagmay nga video guys kay nagdala lang po natin matigom lagi ginagmay nga dollar ja. Daghang kadtong salamat ninyong tanan guys sa inyong pagsuporta. Kanang nangyara ko mag shout out ug di na ako mabisi pero daghang kadtong buwak guys. Sabo makayiro. Anday guys. Ha? Nasanak? Grabe oh, nindot na kadto tan-aw dito green na kaadto atong kuan guys. Green na katihang garden. Buhon na doon na sa likod nato nindot na. Tubangan na. Ja naghuwat day meron sa kuan kay muad to day karon sa hardware ha naman tong gitawagan nga magpa-deliver mi. So muad to gyapon ko kay magpa-resibo ko sa katong kuan magbayad. Ja salamat man bi kay ija man jung ipa kuan guys. Ipa tikot ni gadari baka nang gibutang panampong na. Ja mo gibutangan og kuan na laman ni kanang para di makuha na katihang tawag nito kaning sliding na sila na itiwas na nila diha oh. Sila nang gi-weldingan dadto to para kuan ligon ang atahang pundasyon sa itong kusina. Sa padung day koron guys sa hardware kay naman itong tix deliver na siguro to karon. So magbayad ko dito guys ug mag kuha sa resibo. Ay grabe kainit na raba oh, mag alas 8 pa nang kainit. Nindot na kadto tong tan-aw na to hang bay guys labi nagdaghang kadto mga buwak. Dali kuy buwak dari nga gihatag ni nanay di kanang millionaire man kuno ni siya. Hindi mahalin ni siya nga buwak. So ano siyang kuan kay kani mga sanga-sanga dani pwede natong putlon atong ipangbalhin para budaghan. So ganahan ko dani di siya mo din gipangarap nga kuan ba buwak. Millionaire. Sugdan na nila mamag sarado dari di Dagi patabunan na kuan ang sliding kay matalisikan. Salamat kadto mambi. Paway sa punta kay grabe na kayo anak kadto ning gasto. Yan na ma'am gi-deliver na ang painsan og kuan. Amo pa nang hakuton ron. Dali ra kayo ma'am na. Ndang hapon. Para kay maghakot siya kanublak ma'am. Arong mo muniwang. Hindi ko naghakot ng kanublak. Ayun na siya kay kuan. Kanang bagong himo ba? Pulido ka doon sa pagkahimo. Mahal na lagi 17 ng kuan na. Usa. Kana umbati jud. Karo gamay-gamay kay tagahakot to. Ang gamay jud kana nang higakot.
Gamay na lang kuwang guys kanang matikop na lang panampong.